Ma'am Clea, good morning! Good morning, my buong friends, and good morning sa tuwang mga tigpaminaw. Yes po, salamat kaayo ma'am. Naapod tay mga tigpaminaw karon nga mga employer. Ma'am, gusto sila maki-update sa kining employer registration sa PhilHealth nga pwede na daw buhaton sa Philippine Business Hub. Unsay impormasyon ni ini, ma'am? Yes, ma'am, aduna tay gipagawas nga circular. So mo kani ang PhilHealth Circular number 6 series of 2023 Mhm. nga mando og registration sa mga new business entities no and reporting sa ilahang mga initial employees pinaagi sa Philippine Business Hub or PBH, which formerly Ma'am Renz ang tawag ani Central Business Hub. Mhm. So nindot pinakalambuan no or update alang sa to ang mga employers kay mas gipadali na ilang pagparehistro sa ilang negosyo kay one stop or unified na ang registration. Mhm. So after sila ma-register either sa SEC no sa BI o sa BIR, pwede na po sila ma-register appeal sa SSS, HDMF or kaning pag-ibig, and of course sa DIAng PhilHealth. Mhm. Nagsugod na ni karon ma'am, no? Yes, ma'am. Actually, February, ma'am, ang ato ang effectivity date or around that time, no? Ang effectivity date sa maong policy or circular. Mhm. Ma'am, kung doon na sila ay kalisod sa kanaganing employer registration sa PhilHealth, asa ba sila pwede mangutana or asa sila pwede mo adto po diretso? Okay, so pwede sila gyud buduol sa ato ang PhilHealth Regional Office 11 Mhm. o di kaya sa pinakaduol nga Local Health Insurance Office or LIO sa ilahang lugar no kung na sila sa outside Davao City no, sa ubang provinces. Kinahanglan gyud na nila makipag-coordinate, Ma'am Ren. Mhm. Kaya after sila mo register dito sa PBH, magkuha po na sila no o mag-register po na sila sa katong system sa PhilHealth, katong EPRS na muna ni ilang gamiton sa succeeding na pagbayad sa ilahang contribution o pag-report po sa ilahang remittance. Mhm. So, pwede sila makipag-coordinate, ma'am, sa tuang office diri sa Magallanes. Alright, thank you ni Ana nga update. Balhin ko din ma'am sa katong pag-increase sa PhilHealth sa yearly dialysis coverage to 156 sessions. Kani adto day ma'am, pila dang day ka sessions ang ma-avail sa mga pasyente po? Okay, so sa una, ma'am, Ren, nalanggid na siya sa 45 days. No? Kay muna ang general annual benefit limit sa matag usa ka miyembro. Mhm. Then in the last few years, di-adjust siya, di-increase to 90 days. No, pero over the time nakita nato na kulang gihapon kay adunay mga dialysis patients no or kato mga miyembro nato nga adunay sakit sa bato Yes. na kinahanglan og dialysis more than once a week. So nasa Mhm. average of 3 times a week gid sila gaadto sa dialysis center. Mhm. So mahurot gitong 90 days nga session na allotted sa ilaha sa PhilHealth. So that's why karong June 2023 no, in line with our National Kidney Month, kay gipagawas pud sa PhilHealth ang hemodialysis sessions natong kani extended na gid siya or institutionalized na to 56 days. Mhm. Wow, good news ni ma'am no. Sa mga kining gusto mag-avail sa serbisyo sa PhilHealth, particularmente kining sa dialysis ma'am, paunsa nila kini ma-avail po? Okay, so kinahanglan lang, Ma'am Ren, miyembro sila sa PhilHealth. At the same time, registered sila sa kanyang PDD, no, PhilHealth Dialysis Database. Kung ang proseso sa availment ani Ma'am Ren, wala na bago, no? Same lang gyud gihapon siya as previously na ilahang ginabuhat o gina-experience. So, mato lang sa mga accredited facilities, no, whether hospital man na or dialysis center, no? So, kinahanglan lang sa ito makipag-coordinate. Inanap po na yung portal, makita na po na ito ang PhilHealth record dito. All right, thank you for that, ma'am. Before your announcement, Ma'am Clea, diya sa inyong opisina, ma'am, katong niaging adlaw, ma'am, nakasinati mo og system slowdown to offline. Yan na ay mga kining mga members nga gusto unta mag kanaganing adto sa opisina aron mo kuan sa ilahang mga transaksyon. Nangutana sila ma'am kung unsay laing mga pamaagi if ever ma'am dili mo maka kanaganing cater sa ilahang mga transaksyon sa opisina. Yes, Ma'am Ren. So, sinati gitag system downtime, no? So, Mhm. intermittent connection.
mawala-wala gid siya ma'am. So as much as possible gina buhatan gid siya pamaagi no sa ato ang mga offices maka-process gyapon sa transactions. But in the meantime, pwede sila makipag-coordinate via email no official online channels nato no na atay mga email addresses ma'am naka-publish naka-pin pod ni or featured sa to ang Facebook page no para mas dali nila makita or ma-access. Pwede po sila makipag-coordinate no or magmutana sa to ang Facebook page PhilHealth Region 11 or magtawag no sa to ang hotline 295-2133. Pero balik naman karon ma'am no? As of yesterday, Ma'am Renz, mas nag-improve ang ato ang connection. Although, naagi hapon ang intermittent connections, okay, na kaning system issues na. Ma'am, what if daw magbayad si Makalinaw, si Rachel Andrea, o si Reyna Santiago? Nangutana ma'am, online na pud ba daw sila magbayad or unsay mga kanaganing option sa payment ni anak po? Okay, yes ma'am, natay online payment pinagi sa PhilHealth member portal no, nga makita nato sa website po sa PhilHealth. So, adto lang sila sa www.philhealth.gov.ph, i-click nila ng online services. Kaya makita na po nila dira ang member portal. Aside sa online ma'am, pwede po sa ato ang mga accredited collecting agents or kanang mga bayad centers no, nga doon sa ilahang lugar. Alright. Thank you, Ma'am Clea. Basin doon na mo yung mga announcement dahil sa inyong opisina, ma'am. Go ahead po. Yes, ma'am. So, karong bulan, no? Nanato sa bulan sa Hulyo or third quarter sa tuig, no? So, ato agya pong ginaawhag ang kanang miyembro nato, labi na mga direct contributors nga dili kalimtan ang pagbayad sa ilahang contribution. So, nag-deadline po ta katong June 30. Last week ra na siya, Ma'am Ren. So, padayon tang magbayad sa tuang premium at the same time sa tuang konsulta registration, no? Kung wala pa ta nakaparegister ani nga tuang konsulta benefit, magpa-register na ta sa atuang napili nga provider. Alright. Thank you kaayo, ma'am, sa panahon, Ma'am Clea. Until next Friday, mag-uban-uban ta dinhi sa programa po. Good morning! Yes, Ma'am Ren. Daghang salamat o may buntag pod, ma'am. Serbisyo, straight to the point. Atong kauban mga kasama, si Ma'am Clea Guevara, si Ma'am Guaps. Kapakain ni si Ma'am Clea sa PhilHealth. 11 mga kasama. Gisgutan nato karong buntaga ang bahin sa Panglawan. Mga kasama, don't forget to subscribe sa my YouTube channel na DXDC621 Agamen Davao. Tatak Agamen!